Asa ila mayok diri boss? Mayok. Unsay apelyido? Mayok di Bunjay boss. Oh, mayok bunjay. Oh, nadia ni lao no. Oh, na balaya. Subayan lang dari. Sige, lamat boss. Gigi. Yo. Yo. Ayo. Ayo. Salamat po tuwan. Bunsa to. Ayo. Oh, magbuntag ya. Te. Uy, magbuntag ya sir. Han, sigma lagi order na mo. Lili. Ikaw si Mayok di Bunjay boss? Oy, doy. Agkato ng order. Oh sir, katuning order ninyo naabot na. Dili hara kan abot doy. Ah, magmay patawan boss oy. Tara boss. Ya, picture ni ka boss ha. Wala pitsure. Ay, Pila tama. ginata na doy? 500 boss. Mamuti jud ko ana ha. Mamuti jud kanihan. Oy, hangyo ka na doy. No, moro ba ni original price boss ya? Tigo rin tang puti deliver. Sige. Apoy kwanta diya. Ano po'y kwarta diri? Aw dira doy. Salamat kay boss. Ah, sige. Minay lang ko. Ublihin na imong gi-order. Muha man eh. Unsa manan? Sama ni. Sampita to, sampita Wings to. man eh nga. Uy! Ujik man mong gi. Ali, order. ali. Ay, day. Ali doy. Unsa ni kalakiha doy? Di na mahimo na. Anong wing sa mong gikuan? Ang gi-order ko kutsik man para manang. Moro man Ujik imong gi-order. Ay dili kina mao. Say. Ambi na, dili na kumudawat na. Pwede ni maripanan good boss. Ayaw doy, batik ni imuha doy. Ako, ayaw man. Ay dili gyud batik gyud. Siguro ang puti deliver boss. Ambi na kwarta kay laing kay paminaw ng inana oy. Ibayad tag sakto niya himanima dadan tag wings. Unsa kay tuos mo? Unsa kay tuon mo sa akong naong labanan? Laloy ko kabalo ni boss kay siguro ang puti deliver boss. Ang akong order. Ano may Ano man na? Kaya tinong mo ha. dili di jud ko mudawat ana. Bahala nag kuan mo patong kartahan. Saan ko ni boss? Iripan na lang yung napunta Ay boss. dili wala. Ikali bahala diya kanang inyong produkto no gini klaro. Ako'y makuha na ni boss. Awan ako'y pakinang ikaw may makuha na. Kaya akong order dili ni mao. Ano ba ko'y kalibutan na boss? Kay Igor ako ti-deliver boss. Tsaka kagawas ko buhi diya o dili mo na iulit akong kartahan. Boss, Igor rin tang ti-deliver boss. Oy, Di maayon niya daw. Kujik among gi-order, wings ni abot. Nga pampaputi man sa akong ano yung gidala boss? Hindi kumadlo ka na. Hindi na makapatay. Padungkab ka. Ah, kanay mong gidala, di na makapatay. Di kumadlo ka na. Unsay dili? ayaw. Tracy nagbuk na patay ni buanga ka. Awag mo gidala mo. Ayawan. Igor ko ti-deliver na iyo kung nanaon. Tinidor na yung gihataghan. Zero. Kung agotong ko anito ka. Sige, last tikang ron. Ay Tikang. kung hadlok ka ha. Ay, duduka tikang yun. Ay kung hadlok ka. Maalam mga matay na dali, oy. Di jud ko mahadlok nimo. Ang dali yan. Tirahan. Nya, Tirahan. saman iulit mong kwarta dili. Di ni maayon niya dong. Ibo na lang Kujik ito. ito. Anong di mo pilit yung alay na dali? Bumutong siya ko nilagay. Zero. O kung mahadlok ana. O magkabuto na. Patay ko. Yakos saktong katarungan. Bahala kung kinaunsa ka ni. Daganan. Usa. Dua. Daganan klaro kay pusil kina oh. Di lagi ko mahadlok na. Og magkabuto na patay ko. Uno, tigid ka. Okay. Last na lang yung tingog mo di aron. Daganan. Oh, di jud ka mahadlok ha, be.